Luta kung unsay atong lesson ni kibunta ko. Amen? Mo ka na mga igsoon. Matod pa sa Lucas chapter 24, verse 32 mga igsoon. Nga nagaingon diri mga igsoon sa pulong sa Ginoo. Okay. 24. 24 verse 32, matod pa sa pulong sa Diyos. Matod pa sa pulong sa Diyos, nag-inganay sila. Dili ba ingon man, may kalayo, nga nagsilaab sa atong kasing-kasing, sa dihang nagsulti siya, o nagpatinaw kanato ang kasulatan dito sa dalat. Mo na mga igsoon, nga ang ilahang pakigsulti ngadto sa Dios mo na nga dito sila nakamata mahitungod sa kamatuoran sa dikha nga mismo si Jesus miduol ngadto kanila. Amen. Mo na importante alang kanato mga igsoon. No? Mo na nga isip sa matud pa igsoon. Mo na nga sa dili pa ta mubasa kinahanglan nga ato ginasiyang paminaon ug sabto nato ang atong gibasa. Aron niya na masabta nato ang kahulugan. Matod pa sa pulong sa Diyos. Usa ni siya kahagit alang kanto kay usahay manggod. Di na to kalikayan nga itong una-una wala diri wa dito. Masipya ta. Muna nga kinahanglan diri ay nga magmaigmat kita sa tanan natong pagkabuhaton sa atong kinabuhi diri sa kalibutan mga igsoon. Amen. Muna nga dili kinato hunungon ang pag-ampo diha sa Ginoo mga igsoon. Kay mao kini kadakong sikreto alang kanato. Nagpasabot ang Ginoo nga ang mensahe gid mga igsoon naghatag kini og katin-awan sa matag usa kanato sa pagpila. Amen. Dili na kita maglangan mga igsoon. Ikatulong punto mga igsoon. Unsaon sa pag-abli sa itong kasing-kasing aron ma-apply nato ang pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ikatulo, dili lang sa pagpamati kundi buhaton ginato. Kaya usahay itong pagalingon, sayon naman kaayo sa pagpamati, pero usahay ilapos na ito spikas dalunggan ang atong nadungog. Muna nga ang pulong sa Diyos, kanunay gid siyang nagbadlong alang kanato, nga kinahanglan ato gid ka ng pamation. Kaya usa ka na kapamamagi, sa diya nga mamati ka, madugangan ang atong kahibalo. Madugangan ang atong kaalam nagikan sa Ginoo. Usa kini ka pamaagi nga maghatag og dakong kauswagan sa atong kinabuhi sa atong koneksyon diha sa tilan sa Ginoo. Amen. Mo ka na mga igsoon.